Payong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese of Zami sa ngalan sa atong talahuron nga Arsobispo Archbishop Martin Sarmiento Humawad Didi ug sa kahugpungan sa mga kaparian sa tibuok lokal nga simbahan dinhi sa Uzamis gikan dinhi sa Immaculada Concepcion Mission Station sa Concepcion Misamis Occidental kini na usab si Father Jesse Langgam magahatod kaninyo sa pamalandong karong adlaw karon nga Sabado sa ika-napulog usa nga semana sulod sa tuig sa kalendaryo sa atong simbahan Hunyo 22 2024. Ang ebanghelyo nga atong pamalandungan karong adlaw mga igsoon atong kutluon gikan sa ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, walay tawo nga mahimong ulipon sa duha ka agalon, kay mahitabo gayod nga iyang dumtan ang usa ug ang usa iyang higugmaon, o unungan niya ang usa ug ang usa iyang tamayon. Dili kamo makapaulipon sa Dios ug sa salapi. Tungod diini sultihan ko kamo. Ayaw kamo kabalaka sa inyong kanon ug sa inyong imnon aron mabuhi kamo o sa inyong ibiste. Kay dili ba mas pililhon pa ang kinabuhi kaysa pagkaon ug ang lawas kaysa biste? Tanawa ang mga langgam. Wala sila magpugas ni mag-ani aron ilang tigumon sa kamalig. Apan giatiman sila sa inyong amahan nga tuwa sa langit. Dili ba mas pililhon pa kaayo kaysa mga langgam? Kinsa man kaninyo nga pinaagi sa pagkabalaka, makadugang sa gitas-on sa iyang kinabuhi. Ug nganong mabalaka man kamo sa inyong ibiste, tan-awa giun sa pagtubo sa mga bulak sa kaumahan. Wala sila maghago ni maghabol aron makabiste. Apan sultihan ko kamo nga bisan pagani si Solomon nga dato na kaayo, walay sapot nga ingon katahom sa usa niining mga bulaka. Kung gibistihan sa Dios ang mga balili nga buhi karon, apan sa sunod adlaw malaya og isugnod sa hudno, kamo pakaha pagkajutay ninyo og pagtuo. Busa ayaw kamo kabalaka kun asa kamo kanon o imnon o ibiste. Kining mga butanga itinguha kanunay sa mga pagano. Ang inyong amahan nga tuwa sa langit na sayod nga nakinahanglan kamo niining mga butanga. Apan unahan ninyo pagpangita ang gingharian sa Dios ug pagkinabuhi kamo uyon sa iyang kabubuton. Ug ang ubang mga butang ihatag niya kaninyo. Busa ayaw kamo kabalaka sa mosunod nga adlaw. May kaugalingong suliran ang sunod adlaw. Busa ayaw na pun-i ang suliran sa matag adlaw. Mga igsoon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon ko na ni Kristo mayang adlaw pag-usab kaninyong tanan. Ikaduhang adlaw ron, adlaw Sabado, ikaduhang adlaw sa amuang summer youth camp dinhi sa parokya. Sugod kagahapong adlaw and there are 100 kapin ka mga kabatan-unan nga ni apil no sa ato ang summer youth camp. Well, I don't know the exact number pagkakaroon no kay ganiha pa maning record ato ang gibasa no. Dunay 110 matingali to kabuok kaganiha, so posible nga karon nadugangan ba to og mga numbers no sa ni participate no sa ato ang summer youth camp. Nabalaka ko kaayo adtong Miyerkules no, Miyerkules sa gabi tungod kay Friday naman magsugod niya. Isaad mo sa mga batan-on god nga mutabang tanila to provide food for their stay no, tulo ka adlaw dinhi sa parokya, particularly bugas kay murag lisod gid kaayo pod no. Ang ubang mga kapilya nga maka-provide og pagkaon para sa ilang mga partisipante. Gani dunay kapilya nga nagpadala lang sila sa ilahang participants tungod kay nisalig sila og ni gunit sila sa atong saad nga tabangan nato sila og para pagkaon nila sa ilang pagpundo dinhi sa parokya. Nabalakan ako Miyerkules gabi kay naabi pa tay natigom nga bugas pero anticipate man gud ko sa number sa mo apil no. Munang nabalaka gyud ko nga pasig kulangon ang atong iandam nga bugas para sa participants. Pero anang gabi samtang naghigda nako mga alas 8 tingali to sa gabi ni text na nako no si Mayura nya ningon sa nako, Father, doon ako ipadala nimo nga bugas o mapuhon. Ako na ipahatod sa iyo sa buntag. Namang bago pa lang kong nabalaka nya before lying in bed, nagampo nga tabangan ko sa Ginoo. Diha dayon ba ang balos no nga grasya o ang tubag sa pagampo nga atong gitunol sa Ginoo. Usa sa mga fuel nako sa pagkapari in my 5 year in the ministry. Kini gyud that God never ceases to amaze me
with the many blessings nga kanunay niyang gipabati ngan hinako iyang pari. Sulod sa duha ka tuig ug usa ka bulan nga assignment nako dinhi sa parokya sa Concepcion, bisan og moingon ang mga tawo, bisan ang ato ang mga kauban dinhi sa parokya, ato mga workers din sa parokya, ang mayor no moingon sa nga lisod dinhi sa parokya Father dinhi sa Concepcion. But even with the difficulty nga ilang giingon, kanang kalisod nga ilang gisulti, I never felt kanang hungry dinhi sa parokya. And I think ang rason tungod kay God never ceases to bless me with enough blessings no every day nga akong gikinahanglan sa pagpadayon sa akong misyon dinhi sa parokya. Ako ning gisulti ninyo mga isuon tungod kay gusto sad ko nga makabaton mo sa sama nga pagbati kinaiya ug batasan bili nga akong gihuptan no. The reality of God being a father who provides for his children is very, very true. Tinuod yun na nga ang Diyos, usa ka amahan nga mahigugmaon sa nga tanan, nga nagatiman sa mga panginahanglan sa iya mga anak. Usa na ko ni anak nga nakasinati. And proven and tested na ko na mga isuon. Gusto ko nga kanang maong kamatuuran, inyo sad nga huptan sa kinabuhi. God is a God who provides. A father who cares for the welfare of his children. Bago pa lang yung kong naghigda niya, nagampo, tabangan ko sa Ginoo atong Miyerkules gabi and diha-diha ang grasya ibu-bu dayon niya nako magkanindot kayo sa Ginoo. Diha sa ebanghelyo si Jesus mismo po ang naghisgot mahitungod yan ang maong kamatuoran ngadto sa mga tinun-an. Ang iyang mga tinun-an magod nitubo no uban sa ilang pagpaningkamot nitubo sad ang mga kabalaka no sa kinabuhi. Kining mga kabalaka mahitungod sa ilang welfare o seguridad adlaw-adlaw. Mao ni nga si Jesus mingon ngadto sa mga tinun-an, ayaw kamo kabalaka sa inyong kanon ug sa inyong imnon aron mabuhi kamo o sa inyong ibiste. These are material things no nga kinahanglan sa tao. Apan mismo si Jesus karon ang nisaad ug nipasalig nga dili ta angay mabalaka bisan ni ining mga butanga tungod kay ang Dios ang Amahan nasayod ng daan sa wala pa ta mangayo niya ni ining mga butanga. Sanglit ang Dios sayod man sa atong mga panginahanglan. Ako malikon, ayaw kamo kabalaka. Kanindot kayo nga gunita nato kining maong mga pulo nga mga isuon. Nga dili lang mabalaka. Well, gawas nga ang kabalaka dili makatabang sa atong mga problema o suliran. They even add more no. Kanang burden sa ato ang gipasan nga mga kabalaka o suliran, the more nga ma-worry ta sa mga butang nga wa pa mahitabo, the more nga itormenta sa atong hunahuna. The more nga kanang ma-burden ta sa atong gipasan when we worry. So God today, Jesus today, tells His disciples, as well as kita pod, to not worry. Nga dili angayng mabalaka. Ngano man, tungod kay siya man ang nagplastar sa tanan. Doon na bitaw na ipanultihon nga nagkanayon, we don't know what the future holds, but we know who holds the future. Wata kahibaw kung sa'y nagpaabot na to sa unahan, pero ang importante nga kahibaw, tag kinsay nagpaabot na to sa unahan. Wabigit ta kahibaw kung sa'y mahitabo sa unahan, pero kahibaw ta, nga kung sa may mahitabo sa unahan, wala tayo laing kauban, kung dili ang Ginoo. And this God, who is there already, before we arrive in the future, is a God, a Father, who cares and provides for His children. Usa ka Dios ug Amahan nga andam kanunay tagada sa paghatag ngadto sa iyang mga anak nga hinato sa mga butang nga atong gikinahanglan. Unang dili ra gyud ta angay mabalaka, dili ta angay mahadlok o makulbaan. Tinuod nga maratol ta sa mga butang nga mahitabo sa kinabuhi tungod kay wa ta mahibalo kung say resulta niini, but knowing that God never gives up on helping us and giving us what we need, mas makabaton tag kadasig ug kusog no, mas pagkabaton ta og lig-on nga kanang gahom nga mopadayon sa unahan. May pong lakbitan na lang po dinhi no,
Karong bulana na lang ko kutob din sa Concepcion. The bishop is sending me to study, no, sa Manila. Na ako'y mga kabalaka, no? Like, unsay mahitabo, unsay makaya pa ba nako? The challenge of student life, no? Labi na gyud kay lahi nga lingwahe, lahi nga kultura, ang akong atuan, no? Makaya ba kaha, no? Nakoy mga kabalaka, nakoy mga kahadlok. Pero nganong tando ra gyud ko sa obispo, wa gyud ko mobalibad niya sa iyang hangyo. Tungod kay bisan og naa ning mga kabalaka, wa pud mawala sa kunahuna gyud nga bisan og asa ko dalhon sa misyon, naa ang Ginoo, kauban ako siya, and that He will provide for my welfare, my well-being. Kahibaw gyud ko ana, ug naggunit ko ug nagsalig ana. Mga igsoon sa kinabuhi mo ra sad ning atong gikinahanglan, kanang musalig ta ug mulaom nga ang Dios atong Amahan kanunay naglantaw alang sa atong kaayuhan. Ug wala gayoy higayon nga dili siya muhatag sa atong mga gikinahanglan, labi na gyud kun kini maoy makatabang nato sa pagpadayon sa atong misyon ug magdala nato ngadto sa lawom nga pakigsuod ngadto niya ug sa uban. So, di lang tang balaka. Padayon lang tas misyon kay ang Ginoo di man gyud ta biyaan. Gani kanunay gyud ta niyang gipanalanginan. Hinaot ta. Mga igsoon din hinalang kukutob sa dili pa nako tapuson kining pamalandong. Allow me to offer my kining gratitude sa mga tawo nga nahimong kabahin sa atong pagpangandam dinhi sa parokya, labi na sa kasaulugan karong adlaw sugod gahapon hangtod ug mapuhon sa summer youth camp. Akong pasalamat sa mga individual nga nahimong kabahin nakatabang sa ato ang pagpangandam niini, no. Akong pasalamat kang Kuya Ruli Banggos, no. Salamat kaayo Kuya Ruli, no. Salamat pud kang Kuya Sani Waminalo, salamat kaayo. Kang Ma'am Nita Chan, salamat kaayo. Akong pasalamat kang Mayor Jesse Vinia o sa iyang pamilya, no. Sa pundok sa LGU po, salamat kaayo, no, sa inyo makanunayon nga pagpangga na to, no, dinhi sa parokya. Akong pasalamat sa pundok sa mga kabatanunan sa parokya nga niapil ning atong kasaulugan. Akong pasalamat, no, sa mga nag-andam niini, labi na gyud kang Ma'am Jeneline Luquias, ato ang Parish Youth President, kang Ma'am Lubi May Bulando, ang ato ang Parish Youth Coordinator, sa mga kabatanunan sa tagsa-tagsa ka mga kapilya gikan sa Bagong Nayon, Palukatro, Kuyot, Marugang, Upper Dapitan, Newcastle, ini sa Lingatungan, Susuon, Pugan, Berayan, Mantukoy, Barangay Maligubaan, Upper Salimpuno, Upper Juyo, Layaan, Kapuli, Small Putungan ug Upper Putungan. Salamat kay sa inyong pagpadala sa inyong mga batanon dinhi sa poblasyon aron nga moapil ning ining maong kalihukan sa mga batanon. Ako po nga pasalamat kang Konsehal Sherlo Rudas sa iyang pamilya. Kini magong mga kapilya sa Lagyo, particularly Bagong Nayon, layo ni siya niya atong gikuha siya sa sakyanan ng mga batanon kay layo man siya kaayo madto po sa Mutia. Salamat kay kang Konsehal Sherlo Rudas and family. Gipahulam ta nila sa ilahang bunggo para magamit nato pagkuha sa mga participants sa ato ang Summer Youth Camp. Salamat kaayo ninyo, no. Ako po nga pasalamat karong adlaw ang ato ang seminar, katapusang seminar alang sa mga naulahi nga wala pa magka-seminar aron mo appeal sa ato ang mass confirmation karong Pitsa 28, no. Sunod semana. Salamat kaayo sa mga taga Barangay Maligubaan, no. Salamat kaayo kang Ma'am Rovelyn ikaw og sa pundok sa Legion of Mary, no, nga iyang gipanguluhan. Salamat kaayo. Salamat kaayo sa mga taga Sacred Heart of Jesus, no. Sa mga lektor o kantor sa choir sa parokya, nag-andam sila og mga kay karon pong adlaw duna tay laing presidia nga gitukod didto sa tag laing kining presidium, no. Presidium sa Legion of Mary dito sa Barangay Maligubaan, no. So duha na ta ka presidium dinhi sa duha na ta ka presidia dinhi sa Concepcion, no, dinhi sa poblasyon nya dito sa Maligubaan. So
Kining atong pundok din sa poblasyon, nagdala sila og ginagmay pod nga mga pahalipay no sa mga nangapil didto sa barangay Maligubaan. Ginagmay ra gud nga mga groceries. Salamat kaayo kang Ma'am Marlene Lumbay, kang Ma'am Vilma Sinconiegi, kang Ma'am Luz Andos, kang Ma'am Michelle Manday. Salamat kaayo ninyo no. Kang Ate Girlie Hinutan ug sa tanang mga sakop sa pundok sa Legion of Mary ug sa Sacred Heart of Jesus sa inyohang makanunayong pagpaningkamot alang nining maong katuyuan. Bisan dili na ako ang Regia Spiritual Director sa Legion of Mary, it is my kining joy and happiness no to witness no kining maong pagtubo no sa maong katilingban dinhi sa Concepcion. Salamat kaayo ninyo no sa inyong madasigon kaayo nga pag-alagad sa Ginoo. Kung pagampo nga magpadayon kining maong nasugdan nato nga nakadasig no diha sa simbahan. Ug sa tanan nga nahimong kabahin sa atong pagpaningkamot dinhi sa parokya, kaninyong tanan daghan kaayo nga salamat. Mga igsoon hinalang kukutob, ayaw kalimot ang pulong sa Dios ang ayan gayud nga pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga naningkamot magpuyo sa pulong ni Jesus, sama siya sa kakahoy nga gitanom daplin sa sapa kan sa mga dahon bisan kunting init dili gayud malaya, timpo sa tingbunga, mohatag usab sa kanunay maayong bunga. Igsuon ug maana usab uban sa panabang ug pangamas atong mahal nga inahan si Santa Maria, atong gitawag mga misamisnon ug ang Birhen sa Kuta ang Dios sa kanunay, magapanalangin unta kaninyo. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Magamping ug magampo kanunay. Igsuon.